Maayong adlaw. Mga bata, magtuon na usab kita sa atong matematika. Magtuon kita sa tunan nato ang bahin sa mga pulong numero o simbolo niini. Ang numero gilangkuban kini og pulong numero o simbolo. Mao kana ang atong pagatun-an karon. Unsa daw kadtong mga bata? Tun-an nato ang pulong numero o simbolo. Mao kini ang pulong numero o simbolo. Sige. Unsa man kadtong pulong numero? Ang pulong numero mao kana ang ngalan sa numero. Ang simbolo usab mao kana ang gitawag og simbolo. Mao kini ang mga simbolo. Ug mao usab kini ang mga ngalan sa numero o pulong numero. Okay. Mga bata, adunay mga panitik na atong makita dinhi sa mga ngalan sa mga numero. Busa, paminaw kamo pag-ayo tungod kay ang numero mamahimo kini natong isulat pinaagi sa iyang pulong numero o ngalan o pinaagi usab sa simbolo. Kung imong isulat ang pulong numero o ngalan sa numero, kinahanglan gayud ang saktong panitik o spelling. Unsaon man nato pagsulat sa saktong panitik o spelling? Kinahanglan ato kining i-memorya o pinaagi sa tingog sa mga letra ato kining masulat sa sakto nga panitik. Ug ang simbolo usab kinahanglan nato kining timan-an. Sige, ato nang sugdan sa pagtuon. 0. O kini ang simbolo sa 0. Kung saan man pagsulat sa numero nga 0, lingin lang ka na. Pinagi sa himo o lingin. Okay. Usa. Kini ang simbolo sa usa. Kung saan kini nato pagsulat? Usa. Okay. Kini duha. O kini ang simbolo sa duha. Dali lang ang pagsulat niya na. Duha. Tulo. Usab kini. Upat. Kabalo na ba mo magsulat og mga numero? 5. Kini ang 5. 6. 7. 8. 9. 10. O 10. Kung 10. Okay, so 0, usa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mao kana ang mga simbolo sa mga numero. I-practice ninyo kini pag sulat mga bata, no? Ang simbolo gikan sa 0 hangtod sa 10 o 10. Okay. None. Okay. Mao kini. Sige, atong ipon, ipadayon. Ba, nagtuon na kamo sa ihap og numero usa ngadto sa
usa ka gatos. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20 o kauhaan. So, mao kini, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay. Human sa 20, moingon dayon ka 21. Na. 22, 23, 24, kana ang simbolo, 25, 26, 27, 28, 29, human sa 29, 30, 30 o katluan. Ini ang simbolo sa 30. Human sa 30, muingon dayon ka 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 o kapatan. O kini ang simbolo sa 40. Human sa 40, moingon dayon 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, ini 48, 49, human sa 49, 50, mao kini ang 50. Human sa 50, moingon dayon 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, human sa 59, 60, 60. Human sa 69, moingon dayon ka 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, human sa 69, moingon dayon ka 70 o kapituan. Kini ang 70. Human sa 70, moingon dayon ka 71, 72, 73, 74, 75,
76, 77, 78, 79, 80 or kawaluan. Mao kini. Okay. Human sa 80 moingon dayon ka 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, human sa 89, 90. Okay ni ang 90. 90. Pag human sa 90, moingon dayon ka 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 90, usa ka gatos. Mao kini ang usa ka gatos. Naibaluan nato ang pulong numero ug simbolo. Kinahanglan gayod nga ato kining timan-an ang mga simbolo ug pulong numero. Okay. Isulat ang simbolo sa gihatag ng mga pulong numero. Unom, unsa ka ang tubag niini? Unom. Sa Ingles, unsa man ang unom? Siyam. Unsa man ang simbolo niini? Siyam. Duha. Sa man ang simbolo niini? Napulo. Sulat ang simbolo. 5. Sulat ang simbolo. Isulat ang pulong numero sa gihatag ng mga simbolo. Saman kini. Kini mao ang numero nga ikaduha. Saman kini nga numero ikatulo. Ikaupat o ikalima. Saman kana nga mga numero, ihatag ang pulong numero niini. Okay, mga bata, inamduman nato nga ang mga pulong numero mabasa ug masulat pinaagi sa ilahang simbolo ug pulong numero. Iman-ika na ninyo mga bata. Okay. Ang panitik sa mga tagnapulo. Aron dali lang ang pagmemorya sa mga panitik, kinahanglan nga makatuunan ninyo ang panitik sa mga tagnapulo. Ano mo kini? Napulo, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, usa ka gatos. Okay, pagbasa o pagsulat sa mga simbolo o pulong numero 0 hangtod sa kagatos. Mao kana ang atong nakatunan sa atong leksyon karon. Okay, mga bata, kinahanglan gayod nga atong i-memorize
ang pagsulat sa mga ngalan sa mga numero. No? Ug kinahanglan usab nga mahinumduman nato ang mga simbolo sa matag pulong numero. Kinahanglan i-memorize ka na ninyo mga bata, no? Okay. Una, pinagi sa pagsulat. Nini. No, i-practice ninyo ang pagsulat sa mga simbolo, sa mga numero. O ingon man ang mga panitik sa mga pulong numero. Kung maulang kadto, daghang salamat o ginaot nga daghan kamo nakatunan. Sige. Walang kadto. Hinaot, dili na ninyo makalimtan ang mga ngalan sa mga numero. Bye-bye!